nindog ta to start sa to ang word karong kagabhion. No, I know maulan kaayo nga gabi. Salamat sa Ginoo kay naa ka. Amen. No, inay tapad nga maayo kay naa ka. No, uban siya ning sungasong, basa pag anhi dinhi. Salamat sa Ginoo kay nakaanhi gyud ta. Amen. Let's pray. Tukota sa atong ulo. Ato ang ihalad atong kasing-kasing, atong hunahuna din sa Ginoo, that whatever unsa may prepare sa Ginoo karong kagabhion, ma-receive nato. Amen. Hallelujah. Our Father in heaven, Holy Spirit, salamat kaayo that your presence is with us. Salamat kaayo nga ang imuhang goodness, imong faithfulness, O God. Lord, padayon namong na-experience, padayon namo, Lord, nga nahimo, Lord, nga na-celebrate, nahimo namong nadawatan every day sa among kinabuhi, Lord. And Lord, as tonight, as we come into your word, Father God, we pray nga nagyo revelation, nagyo pagkapukaw ang mahitabo sa matag usa, first timer lang, balik-balik, whatever sa mong situation karong kagabion, Lord, matag usa, Lord, makadawat, O God, sa imong pulong. Thank you, Holy Spirit. Salamat, Lord, that you're in control of everything, O God. In Jesus' name, amen and amen, amen. Lingkod mo, uban sa Espiritu sa Ginoo. Karon nga kagabhion, no, magisguta about life. No, magisguta kinabuhi karon. Kaya nako ipakita no nga gitawag nako ni siyang timeline of events. Usa ni nga bulan non September, no? Usa ni sa kong bulan karon kay kani birth month nako ning September. So, nala ko ipakita karon sa inyo nga gitawag ko ning timeline of 2020. No, sugod sa January hangtod sa September. Atong lantaw na to karon usanay ang uban magulunsahay maglantaw na sila nga usa na kang bulan na ron no daghan na kay nangahitabo sa kalibutan. No, naka-realize ba mo ana? Okay. No, kay karon usa na sa parte na siya sa atong hisgutan karon sa pulong sa Ginoo. Okay. Rundown sa ta. Sa first slide na sa January, nato na lang taon, ikuan lang na nato, di lang kay nako word by word. From January 1 to January 30, daghan na kay nahitabo. No, kung nakadungog buwan or wala baka ha, no, at least karon kay balo na mo nga nahitabo na siya. First month pa lang sa 2020, no, protesta sa Hong Kong, natoy bushfire. Kung nakainomdom mo sa Australia nga pila ka adlaw, no, dili bulan, I mean pila ka bulan taas kaayo nga sunog, no, wildfire, daghan na kay nangamatay. No, that vast of land ang nahitabo nga sunog sa Australia. No, nahitabo nga katong nahimo nga na-assassinate ang natoy Iranian nga leader. No, sa dihang nahitabo to siya ning fight back ang kuan nay gipadala pod nga missile ang Iranian sa unta sa US pero nahitabo no nga mistakenly shot napadyoy na Ukrainian nga airline flight, no, na nasayop sila og pabuto dito nahitabo sa isa ka airplane. January 12 niabot ang sa Taal nga volcano. No, ning buto, ning erupt, daghan grabe kaayo ang daghan kay casualties and nag-appeal pa ako si Kobe Bryant namatay. No, and January 30 ang WHO ning declare og outbreak sa public health emergency of international concern about sa COVID-19 pandemic. No, sa February niabot despite sa nahitabo na nga calamity sa regarding sa pandemic nga COVID-19 sa Davao Occidental na African swine fever outbreak. No, katong naisakit ang mga baboy. Ka February 11 na-declare na officially ang ngalan COVID-19. Pagka March daghan na po kayo nahitabo. Kung makahinumdum mo ready na kayo ang church, no? Pastora nga mag-encounter na adto. No, nag-change Sunday ta February, no, for the whole month, no? Kasi nakinumdum pa to nga hinam-hinam na jud kay tag natay mapasulod, daghan na kay tag gusto mapasulod na sa encounter and it so happened nga pagka March, second week sa March, declare si Presidente Duterte nga lockdown. No, dili pwede close tanan, dili pwedeng naipanagtigom, dili pwedeng manggawas ang mga tao. Undang, no?
na post ang ato ang plano. No, and so on na po na apektado ang global stock market, and April to May nationwide na siya nga lockdown, nag-online ta nga service. Pagka July nahitabo si ABS-CBN nga ning cost og 11 million ka mga employees nga nahimong nawalang trabaho. No, hangtod gari katong last month o last 2 months so siya nga hasta mga regional, no, nasirado pod. And naisbog ang school year. August, naay mga earthquake, naay namatay, naay katong bombing sa Hulusulo, naay suicide bombing. No, dayon ang PhilHealth. No, di lang kita mo kuan ana. And sa pagka-September, kato na pong naay disgrasya nga nahitabo ang helicopter sa military helicopter sa Basilan. Okay, so gamay lang kay na siya nga overview mga igsoon sa unsay nahitabo for 2020. Wala na ko nagdetalye sa nahitabo sa tibok kalibutan, unsay nahitabo sa nasod, unsa na siya nga country, but daghan gyud kaayong mahitabo nga troubles, daghan kay nahitabo nga kalisdanan. And although nahitabo siya, mahimo siya nga unsay gani kung unsay nahitabo sa Amerika o ani nga nasod, mahimo pong naapektuhan ta kung miski na lockdown to diadto sa Manila to siya nga lockdown kita, nagpadayon, nihimo nang na-open ang border sa Zamboanga del Sur, but still, apektado gihapon ta. Tama ba? Apektado ta sa new normal, apektado ta sa mga nahitabo nga, mga kalisdanan, no? Problema nga nahitabo karon. And tonight, no, gusto lang nako nga, gusto lang sa pulong sa Ginoo nga dadon ta, nga, kini dayong mga troubles, kini dayong mga kalisdanan nga nahitabo sa tong palibot, nahisgutan naman gini siya lately ni Pastora nga, especially that we are in the end of days. Hapit na mo balik ang Ginoo. Kita nga mga alagad sa Ginoo, kita nga mga katawan sa Ginoo, kinahanglan dili ta mahimo nga masyak nga nung naapay mga troubles na hitabo. No, kay gusay magkuan pagani ta nga unta ang mubalik na ta sa normal. But ako personally, naglisod na mabalik sa normal. No, kay muna ni siya ang new normal. And given si Pastor nakaisgot siya adto nga naapay ang Bible po nag-ingon nga naapay nagkagrabe pagyod ang panghitabo. That's why kita nga believers kinahanglan mag-andam ta because there are still troubles nga moabutay pa sa atong kinabuhi. Amen. No, kinahanglan mag-andam ta, dili na to ni malikayan, but kita as believers, kita nga mga anak sa Ginoo, kinahanglan andaman lang nato ni. Amen? Amen. Dili sa John chapter 16 verse 33, gingon ni Jesus di anha, no, kay si Jesus wala man siya naghisgot or wala siya naghisgot sa Bible nga if you follow him, mahimo tang magtutuon niya, matagan ta og kinabuhi nga hayahay. But unsay yang giingon sa John 16:33 ni ana siya nga, and Jesus said that in this world you will have trouble. No, ang pulong kanon sa Ginoo, no, dili ko gusto nga murag muhulga sa inyo ha, dili ko gusto nga muhatag og pagpanghadlok sa inyo ha. Kay ang pulong paglanggani sa Ginoo dili na siya sugar coated. Dili na siya palami ba? No, kay si Jesus palangani naghatag na siya pagpangandam sa iyang mga disciples. Pila pa gani siya years ago, how much more karon? Gusto sa Ginoo nga maandam ta. Inaim tapad nga gusto sa Ginoo andamon ka. Amen. No, gusto sa Ginoo andamon ta for the days to come. No, yun sa nga yun sa pulong sa Ginoo, in this world you will have trouble. Mentang ing trouble gan igsoon, trials, tribulations, adversities, mga problema, kalisdanan, mga issues, concerns, disturbance, mga kagubot, sorrows, kagulanan, pressure, stress. No wonder nga nagkadaghan karon ang pressure karon sa kalibutan, nagka-stress na. It's part day siya sa panghitabo karon kay hapit na mo balik ang Ginoo. Kuna dili ta urag makuyawan or urabag maignorantihan ba? Amen? Ang ako ning title ni karon sa pulong karon sa Ginoo is when life hits hard. No, di kay ko kanon sa ani pagbisaya, but when life sa dihang ang kinabuhi moabot og gahi or kusog. Basta when life hits hard. No, sa dihang moabot nga naay dakong basta dakong kagubot, dakong kalisod kana sakto pastora. Salamat pastora.
nako interpreter. Mga kalisdanan sa diyang naay mo abot sa kinabuhi nato nga mga kalisod. When life hits hard. Amen. Sa akong gibasa nako diri sa John chapter 16 sa Message translation, ato lang i-backward tagamay sa verse 31 ni ana siya nga, Jesus answered them, "Do you finally believe? In fact, you're about to make a run for it." Sa lain nga translation ni ana siya nga, "You will all be scattered, magkatibulaag mo." Si Jesus palang gani naghatag na siya og pagpahimangno sa mga disciples nga there will be days nga moabot nga magkatibulaag mo akong mga disipulo. Mamiya mo nako, mamiya mo sa pagtuo. No, ni ana pag si Jesus yan ang giingnan. Nga saving your own skins, no? You will go your own way. Mubiya mo sa pagtuo, biyaan ko ninyo. You will abandon me. But ana si Jesus, but I will not be alone. Because the Father is with me. I've told you all this, no? Gipahimangnoan tamong tanan, giingon si Jesus, so that you will be trusting me. You will be unshakable and assured. Muna gipahimangnoan ta mo daan para makaanda mo og sa diyang moabot na siya nga kalisdanan, giingnan niya mga disipulo, dili mo maunsa, di mo maparog. Amen? Muna karon, miski years ago, I believe nga, ang pulong yapon sa Ginoo karon is para sa atong tanan. Gipahibaluan ta karon sa Ginoo karon igsuon para kung karon nga kalisdanan o usapay mga doble pa nga kalisdanan nga moabot. Mustalig ta niya, makahibalo ta sa kamatuoran, then we will be unshakable and assured. Ingon pa niya, deeply at peace. Miski na ay kagubot, you will find peace in me. E nga naman, andam naman ta. Di man ta makuyawang, hala, no sa man nga, grabe naman kagubot daw, hindi mawala na unta ni. No, makahibalo ta. But we will find deeply at peace. And in this godly world, you will continue to experience difficulties. But take heart. Tarain pa nga translation, be brave because I have conquered the world. Amen? Amen. Hallelujah. Ito ang palakpakan ng Ginoo. Amen. No? Whether you are first-timer karon igsoon, balik-balik na baka no? Pahibalon ta karon sa Ginoo nga mag-andam gyud ta denha sa pulong sa Ginoo. Amen? No matter unsa to ang experience karon nga difficulty sa atong kinabuhi, no matter unsa atong estado sa atong kinabuhi, kita yung tanan maka-experience yung tagkalisdanan. Kitang tanan maka-undergo yung tag problema, maka-undergo tag pressure, unsahay mas stress ta, unsahay maka-experience tag loss, no sa atong kinabuhi na ay nawalan og trabaho in every season sa atong kinabuhi. Bisan asa man ta moadto igsoon, parte gyud sa atong kinabuhi ang kalisdanan. Amen? No? Whether nara ba yung size atong kinabuhi nga, whether unsaon na tong pagpaningkamot nga ma-okay ang tanan, still moabot gihapon ang naay wala bag naay dili mo uyon sa atong gusto. Kasulay mo anak ka na bang ganang nana-imit nga deadline, nagkara-kara na kay ka sa diyang hinay ang internet. Nga inana lang ako nga labi na karon nga online na tanan. Hala, grabe na nimo pagpaningkamot sa dihang ninghang imong computer. No? Kuyawa na kay kakapit ang deadline. No, napo insahay nga sa kata labi na karon new normal nga linyahay bitaw. Usahay nga nagdali-dali na kay ka papel apon pa jud atong naurag tracing nga kuan nga ngalan nabakay simptomas giubo ba ka gisip taasa agoy pwede di na ka mo dili na mo fill up ani kay gadali ko no pero kinahanglan gyapon. Sa diyang ikaw na unta nag-lunch break. No, balik ka 1 o'clock, no, 1 p.m. Ano ba no na, whether sa imong workplace nimo, nagtanong kag trabaho, na opposition, atong encounter bitaw, urag, first time na gyud tingali nimo nga urag, teka nang breakthrough na gyud nite kay nakoy pulo nga ipasulod. No, excited na kay ka kay bit na nimo imuhang no kanang weekend man to nga time padulongay sa pre-encounter. No, imo lang siyang i-consolidate pag-abot pagka Wednesday, Thursday. Ning text imong leader nga di madayon ang pre-encounter. Kay di madayon ang encounter weekend. No? Sa katong response. No?
First time unta nga kan pero nagka-COVID. No, sa ato ang mga para sa ako ang mga dalaga or mga batanon, basin natay gikuan nato nga atong gikawilihan baka nga atong gikagusto. Gitaga nato sa tong time, gitagaan nato basin naigwapo, Kristohanon, buutan. Pero nahimo lang kang si Bea, gibeyaan. Usa kay kuan, di ba ka nahimo kang si Abi. Abi na nimo love pero friends ra di ay. Ito mga joke lang na siya nga. Ito nga kanabang na in every gagmay lang nga mga circumstances sa atong kinabuhi or dinagko, parte gyud sa atong kinabuhi ning mga kalisdanan. Igsoon usay, we crave for explanation. Lord, ngano man? Nahitabo pa man nga naning kamot mo unta ko. I have done my part, I have done my best. Ngano sa ending, wala man gihapon nahitabo. Grabe na ka-pressure, but in the end, wala gihapon. Unsay makahuna-hunatan, unsay mangita ta og mga questions ba? Life questions nga unta makadawat ta sa insaktong tubag, but makaabot as we comprehend nato mga panghitabo sa atong life, moabot na ta sa mga tubag nga dili mao. Nga basin dira ra gyud kataman, basin dili siguro ka para dinha. O di ba kanabang makahimo na nga imbis nga tingog sa Ginoo atong paminawon, tingog sa atong barkada, tingog sa atong boss, nga isog kaayo, stricto kaayo, tingog sa atong mama or papa nga dili Kristohanon, nga tungod sa we are very desperate nga tungod ana nga kalisdanan sa atong kinabuhi, wala ta na andam. Mahimo na tang bungol sa tingog sa Ginoo. O di ba mahimo tang buta sa mga plano niya. Tungod sa nag-agit ang kalisdanan. Tungod kay nag-agit og kalisod. Tungod kay nag-agit og pressure. O di ba imbis na unta nga naninuod ka lagi, then wala na hitabo, nahimo na kang ano ko sa English, we may be crippled. Mahimo tang pungkol sa iyang tawag. Wala na ta namuhat. Tungod sa kalisdanan. O di ba nahimo na lang tang insensitive sa tawag sa Ginoo. Gihisgutan to ni Pastora last week nga katong arise and shine para sa mga nahimo tang katong wake up o sleeper, arise from the dead. Basin nahimo na lang tang spiritually nga tulog. Kay natay giagian nato nga kalisdanan nga nahimo nga naka-overwhelm sa atoa. Nahimo nga nakapabugat sa ato ag maayo nga atong kita-kita ray nagdala. Kay wala lagi ta nangandam. But I tell you, igsoon, yes, tinuod man gyud nga ang kinabuhi is hard. Life is really hard pero dili siya bad. Life is not bad, igsoon. Ina yung tapad nga, life is not bad. Lisod ang kinabuhi gyud. Dili gyud si Jesus may gaingon nga makaabot nagyud tay trouble. But dili gyud siya bad. Mahatag lang ko ni quick kayo nga 3 reasons nga nung life is hard. Okay, mag-iskot lagi ta og kinabuhi karon nga I hope nga mahimo tang dili lang ta ingon nga makakaton karon but maandam gyud ta ato ang life nato spiritually danha sa Ginoo. Number 1 nga nung lisod ang kinabuhi igsoon. Okay, basin apat tay mga pangutana karon nga tisura po ni kinabuhi oy nabitay uban bitaw nga nag-suicide na lang kay nagilisdan sa kinabuhi. Hopeless na siya. Number 1, life is hard because the world is broken. Life is hard tungod kay ang kalibutan igsoon kanang fallen, kanang nahulog sa sala. Bubalik ta sa sinugdanan sa atong Kristohanong kinabuhi or sa Christian world, Christian story, yan sa Genesis chapter 1. Nga nahimo nga gibuhat sa Ginoo in 7 days sa Genesis 1:1, the beginning the world God created the heavens and the earth. Gihimo sa creator ang creation, but suddenly ang creation gi-reject niya ang creator. Sa dihang naghatag sa panalangin ang Ginoo ni Adam and ni Eve, and sa dihang na siya gihatag niya nga boundary, nihimong ning disobey ang creation. O sa dihang ning disobey ang creation, nitabo ang resulta na himong
hangtod karon naabot nun ang nahimo nga ang sala nga nabuhat sa tuang unang sa tuang amahan o sa tuang inahan, nahimong napanunod nato karon ang tunglo nga niabot. No, dito sa Genesis chapter 3:14 to 19, nila nato basahon. Genesis 3:14 to 19, gikuan dito sa Ginoo ang nahitabo nga punishment or nahitabo nga consequence. Nahitabo nga pag-disobey ni Adan ug ni Eva. Para sa lalaki, sa babayi, and even katong sa serpent. No, tungod inyo ning gibuhat, ingon ani mo'y mahitabo. No, niabot ang tunglo. Imbis unta ang panalangin, imbis ang original plan sa Ginoo sa tibuok kalibutan is na nindot. But nahimo nga ng post, naputol tungod sa disobedience sa creation. And muna siya as a result, nothing is as it should be, and nahimong difficult ang kinabuhi. Kinumdo mo sa gihisgot ni sa Ginoo kang Adan, nga ikaw lalaki tungod kay imo lang gibuhat, no, kay sa una nahimo ang mga tanaman sa una mo grow lang siya, iyaha lang no, igo lang atimanon sa ni Adan. No, mutubo rag iyaha ang mga tanaman, but sa dihang nahimong nahulog sa sala ang si Adan. O siya, giingon niya ni Adan, sugod karon Adan, imo kinahanglan magbunlay na ka, kinahanglan imo hanang mo-cultivate na ka sa yuta para kanang imong gitanom nga tanom mutubo na. Meaning kung di ta maghago, walay mo abot nga pagkaon, walay mo abot nga abot sa atua. Walay mahimong abot dana kang Adan kung di siya maghago. Muna dito nahimong difficult ang life. So una day nga rason igsoon nganong lisod ang kinabuhi tungod kining kalibutan na is broken. It is fallen. So di gyud ta ma-expect og hayahay ding kalibutan na. In the first place, it is broken. Amen? No? We are all kitang tanan nakasala ta. No? Ug nahimong yung tungod ani nahimong difficult. We have rejected ang Ginoo in His goodness. Nam ikaduha, life is hard tungod nimo ug nako. Ang tawon ay tapad. No? Tungod niya ug tungod pod nimo, tungod nako, nahimong lisod ang kinabuhi. Dili lang di ay tungod kay broken ang kalibutan, naapil na din na because sa Romans 8:23, gingon din na, for all have sinned and fall short of God's glorious standard. Kitang tanan nakasala. Ang kinabuhi unsahay lisod tungod kay makasasala, tungod naatay nabuhat nga dili insakto. Tungod of every unwise nga decision, natay pagpili nga dili insakto. No, natay mga choices atong kinabuhi nga dili tarong, dili mao. Muna nahimo na noong lisod ang kinabuhi. Maka-amen ba tana? No, labi na whether batanon ba ka or hamtong, natay mabuhat nga desisyon nga tungod atong nga desisyon muna nga niabot ang consequence na lisod nun atong kinabuhi. No, tungod kay naysay dili ta kapaabot, tungod kay nagdali-dali lagi ta. Muna ang consequence nalisod nun ang kinabuhi. Dami tayo sa panultihan ni ingon nga simple ron ta kay ang life pero komplikaduhon gyud sa tao. No, nakadungog mo ginana nga panultihon. No, nga mangita gyud problema ang tao. Kini untay mo angay buhaton, di gyud niya buhaton. Katog yung mas lisod, katog yung magka-problema gyud siya. No? We make bad decisions, unsahay accidental, unsahay pud tinuyuan. Tama ba? No, ang una mong resulta nga mas nilisod no ng kinabuhi. And these choices make our lives a lot harder. But unsahay pud oftentimes ato ang kinabuhi hard because sa tuang dili lang tungod kay natay gibuhat nga sayop. Also because we don't respond well sa mga consequences nga naabot. Dili lang di ay nga tungod kay natay choices nga gibuhat nga dili mao, but tungod sa mga consequences nga niabot, dili pag inisakto atong pag-atubang ana. Kita na iniabot nga kalisdanan na. Nagbagut-but na hinuunta, nasuko na nunta sa Ginoo. Gingon din sa Proverbs 19:3. Nga ana siya nga, people ruin their lives, Proverbs 19:3. People ruin their lives by their own foolishness.
and then are angry at the Lord. Ang tao na ganyan nagbuhat sa dili mao, sa iyang di mao niya nga choice, nasuko pa hinuon siya sa Ginoo. Ngano man imo ning gibuhat sa kuha, Lord? Ngano ako pa man? No? Ikaw ra po'y nagbuhat gani ana. Ngano imo man ning gitugutan nga mahitabo sa akong kinabuhi? Diba? Naka-experience ba ta na? No, nakakuan ba ta nga unsa man ka, Lord? Binako love ko nimo, binako gamahanan ka na imo man gi-allow sa akong life. Pero resulta ra dito siya sa sayop nga gibuhat. No? Sayop pa ang gibuhat, sayop pa ang response sa consequences. Nga unta, muhimo tang mudawat unta sa sayop nga tong gibuhat. Nga unta muangkon ta nga, yes Lord, nakasala ko, pasaylo ako. Pati noon, baliktad. Muna na hinoon, nagdugang na hinoon ang kalisdanan. Nagdugang na doon ang kabugaton. Amen? No? Unsahay, moabot nga, we are so full of pride ba? Na we don't admit nga nakasala data. We don't admit nga ato itong sala. Muna nga we don't admit that we've done wrong. Muna unsahay ato apong i-blame ang shift sa uban. No, I mean, we shift the blame, baliday. Unsahay we shift the blame sa uban. Ako ning gibuhat tungod manggud niya. Ano man kaning simba alangad siya pod. Giinani pud ko niya. No? Nganong naabot man kaana nga imo man ang gibuhat. Alangan ikaw pud inani pud ko nimo. No? Admit na lang. No, patusahay ang tao mas nagkalisod ang kinabuhi, mas nagkabugat. Tungod lang po di ay sa iyahang actions. Tungod lang po di sa iyang pag-atubang. And lain po ana igsoon is full of guilt. Dili lang siya ingon nga sa pride but guilt pod. Nayung saya ka nang maulaw ta ba? Katong ganina gisgutan is we are so full of pride we don't admit, but kini pod tungod sa kaulaw, tungod sa guilt, dili na ta magpakita. Nga imbis ta, all we need to do sa 1 John 1:9 is to confess our sins. Mudawat ta sa ato ang sayop nga gibuhat, mga itagpasaylo sa Ginoo, then God will forgive us. Patong sahay ang tao dili gid siya mo admit. Usahay mo admit siya pero magmutago. Hindi na ko mubalik kay maulaw na ko. No mo na noon nga imbis nga na hindi abot nga restoration, na iabot nga muhatag ang Ginoo og peace, dili mo abot tungod kay dili mo abot. And ang moabot na hinoon ang difficulties, ang kabugat na hinoon. Mas ninglisod na noon ang kinabuhi. Amen? No? Ang kaulaw igsoon, it is never the solution. Kung naaman ta karon galingkod or nabakatay kaila. No? Musta ba katong sitwasyon karon? Nga kakuanta na dili gid solusyon nga mutago ta. Or even kanang muhatag ta og kanang reason, kanang mga rason pa ta mo justify ta nga muna man gyud niko, muna man gyud ni ako. No, dili pa ta magpa-correct. Dili mo reject pa ta correction. Mo reject pa ta nga mausab. No, so muna nga magkalisod na hinoon. But remember igsoon sa dihang nagsugod si Jesus sa iyahang ministry, unsay una niya nga gi-release niya nga pulong, ana siya nga the kingdom of God is at hand. Repent. Una no muna number one, even si John, muna ang giingon niya sa dihang na siya sa wilderness, ang giingnan niya ang mga tawo nga repent. Kay hapit na kay the Son of Man is naana. No? Mga gyud ay tagpasaylo, maghinulsol. Dako gyud ay kaayo og kahimuan ang paghinulsol igsoon. Ikatulo, life is hard because of someone else. Ganina, no, dili lang dia ingon tungod kay broken ang kalibutan, napunsay atoa, pero naapoy times that life becomes hard or harder tungod kay kini siya, tungod kay naisadaan. No, nahimo na someone nga nagpasakit sa atua. No, ganina gi-shift lang nato ang blame, but karon nahitabo gyud nga
na someone nga nahimo nga that has sinned against us. Kini isang story an igsoon kung makahinumdum mo sa story sa the Good Samaritan. No, sa diyang ning nakinumdum mo atong iyang gitabangan niya, nahimo na siyang biktima in taon. No, gikawatan siya, di lang siya gikawatan but gibunog pa gyud siya. Nahimo siyang biktima, and even si Jesus, nahimo siyang he take the position of being a victim para mahimo niyang mapasan atong sala ug mahimo ta makadawat sa kaluwasan. But karong kagabhion igsoon no, but karong kagabhion kung naa may nakapasakit sa atoa karon. Gusto sa Ginoo nga mahawas ta ana nga pain. Mahawas ta ana nga kasuko ba? Kay another baggage maguna siya, another na siya nga difficulty kabugaton nga atong ginapas-an taga-adlaw. If you do not release kana siya nga pain, if you do not release forgiveness para ana nga nakapasakit nimo, to be a victim is not our choice. But to live as a victim is our choice. Mahimo tang biktima, mahimong napasikitan ta, dili na nato na choice. No, wala na to gipili, wa man po'y gusto mo mahimong biktima. Pero kung magkinabuhi na ganita nga biktima ta, mo low atong self-esteem, mo sayop atong panlantaw sa atong kaugalingon, mahimo na tang magdumot, nanatay buhaton nga tunglo sa anak nga tawo, tunglo sa nakapasakit to, choice na nato igsoon. And dili gyud na siya mahimong solusyon nga mahimong magaan ang kinabuhi nato. Ma-feeling nato nga kung na makabuhat ani makapasakit po ta sa tawo nga nakapasakit nato, dili gyud magaan ang kinabuhi igsoon. Hinuon it will only worsen. No, it will only nga magdala og dako nga bugat, and baka hinder siya sa unsay gusto pa nga buhaton unta nga healing sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? No? The day you start to live as a victim is the day you take full accountability of every decision and action you make. Ang adlaw nga mupili ka nga magkinabuhi ka nga biktima ra ka ba kanang victim mindset, ikaw na kinahanglan mo take na kag full accountability ana. Di na nimo pwede i-blame sa nakapasakit nimo because you have a choice. Labi ang Kristohanon ka, you know the word of God. Kahibalutang ang Ginoo mo heal, ang Ginoo mo pasaylo, ang Ginoo mo hatag og kagawasan. But kung mupili kita nga mo pundoan ng lugara nga nahimo na tang pirmi biktima, we will be accounted ana tubangan sa Ginoo. Usa diha atoan ang kinabuhion igsoon matag adlaw, life will truly become difficult yun matag adlaw sa tong kinabuhi. No matter asa ta mo adto, no matter unsa to ang iporso nato atong damgo nato, o atong plano sa tong kinabuhi, naa gani ta gibit-bit gani nato nga gihandom nato nga pain or unsa ba ka nga wa ta nakapasaylo. Wala gyud tinuod nga success mahitabo sa tong life igsoon. No? Whatever sa may rason. Whatever kinsa man ay nakapasakit nimo. Sa leader baka nimo, imong network pastor, imong mama, imong papa, imong ex nimo. Muna nakaundang naka-ministry, nakaundang nakag-fellowship. No, daghang ting nahitabuan na karon nga mga Kristohanon. And we allow. Ni allow ta nga di na ta mo simba kay natay kasiluan sa simbahan. Anong anginon man nato ang fellowship. Anginon man nato ang Ginoo. But you see, so kung mahitabo bitaw na sa Kristohanon nga ning stop siya, and ang katong offender niya nagpadayon og simba, kinsa may gansi. Dili nimo paingon nga siya man kun inana iyang batasan, ginani ko niya, gilibak ko niya. Unya, nagpadayon man siya cell group, nagpadayon siya pabago sa Ginoo, ikaw ni undang man ka. Gansi. Tinuod. And nga dala-dala pa nimong pain, naundang pa hinuon og minister ang Ginoo sa imong life. Ang life na ang life nga difficult na himo na nung mas difficult. No, so
Let's not live as a victim igsoon. Kitungod kay ang Ginoo, napa siya gusto gyud nga buhaton. No, nalang po gibuhat pod nga character nga formation ang Ginoo sa nag-offend ka nimo and sa imuha pod. No? So di nimo pwede ma-blame sa iya kay kita again, we are accountable sa tong decision. Panilngan ta sa Ginoo igsoon. And kita napoy consequence ana. Do not make life even more harder. Tungod kay nakagihandom nga sakit. Let go of it. Amen? Amen? Let's go sa story ni Job. Diri ko, almost ako mo end. Sa story ni Job, si Job is, mingon sa ito nga, siya siguro mo ay pinaka naka-experience kung daghan kayong mga character sa Bible nga naka-experience of difficulties yung life, si Job siguro may pinaka-grabe. No, kung overview lang gamay, si Job is a man of God. Nangalagad siya sa Ginoo para nimo, para nako. No, maingon pa gani nga, he was blameless, no, faultless, kay tungod kay, kuan jud ka nang obedient kay siya dinha sa Ginoo, urag ikaw. No? Sa dihang si Satan, no, urag maingon pud siguro nato ni nga ang nahitabo nga tragedy ni Job is tungod ni sa yawa, kay usay pud kita nga tawo usay i-blame nato sa yawa, no, pero kining si Job ma-blame yun niya sa yawa pod. No, kasi ang devil mo nananghid sa Ginoo. No, and but when tragedy strikes kang Job, nawala sa iyaha ang iyahang mga anak, nawala sa iyang kabtangan, no, kay dato man ni si Job. Nawala sa iyaha ang iyahang mga kahayupan. Kay kung dagang kang kahayupan sa una kan asyendero ka kanang dato na kay ka. No, inana ang ilang measurement sa kadato sa una ang iyang mga tanaman. Pila so ka hektarya nga mga tanaman, hurot og kalaya, hurot og kamatay. Even his health, no, naturok-turukan siya og mga kanang butoy-butoy, source. And it cost him to lose the relationship sa iyang wife and sa iyang friends. So imagine na lang na igsoon kung unsa ka ang tragedy, unsa ang difficulty, ang hardship, ito pa ito yung mga troubles, unsa pa yung mga synonym sa troubles, nanatanan ni Job. No, pero nangalagad siya sa Ginoo, ha? No, naabot sa iyang kalisdanan, nawala sa iyang tanan ay loss. But unsa may gibuhat ni Job? Iya bang gitunglo ang Ginoo? No, giingon niya diyan sa chapter 1 verse 20 to 21. At this Job got up, sa dihang naka-receive na siya sa bad news. Nakasulay mo anang isa-isa kaadlaw daghang kay bad news na hitabo. Or even 1 week. Naka-experience ko na last mga pila ka weeks nga. Mag-abot ba? Abot na pay mga naabot nga nahitabo sa sakyanan dako kay bayronon pagkakuan sa sunod napag itoy nadugangan ang lumping. Nalapag ko bayronon na pud ni. Naabot pag yun nga nasa trabahoan na deadline nga paabutonon, deadline humanonon, and usay maabot po diri sa church, no, na ginahanglan apason po, nga murabag magtapok batanan. Kana isa ka adlaw kasulay mo na igsoon, no, nga murabag grabe kay nimong makapanghupaw na lang ka. But kini kang Job mas worse pag yun ana kay nahitabo nga ang tragedy nahimo nga namatay, nagi kamatayon nahitabo. But instead, iyang gi-curse ang Ginoo, he praised his name. Bingon sa 20 to 21, at this, Job got up and tore his robe and shaved his head. Ano siya kanang nag-symbolize siya nga, kanang sa kagulanan. Then he fell to the ground in worship and said, naked I am from my mother's womb, and naked I will depart. Hubo ko nga ning gawas sa taguangkan sa kong inahan, o hubo po ko nga mubiya. The Lord gave and the Lord has taken away. May the name of the Lord be praised. No? Despite, si Job, wala lang siya nakasabot. Before pa lang na siya sa kahayahay, wala lang siya nakasabot kung unsa iyang accountability niya nga na siya daghan nga mga panalangin. Nahimo po nasabtan niya, naandam siya ba?
Naandam iyang kinabuhi niya sa diyang naabot siya sa tragedy sa iyang life. Yes, pareho na to, nag-struggle po si Job. No, nang-abot ko siya nga nag-question siya. If you happen to read ang life story ni Job, nagka-question po siya sa Ginoo. Dili biya po nga, tao biya po si Job nga, mahimo po nga, mapiktuhan po siya emotionally ba? No, ni ana siya diyan nga, sa chapter 10, abot na siya sa chapter 10, abot siya kakapoy na guro. No, kay gibiay pa siya sa iyang asawa, o pa siya, grabe kayang iyang support niya igsuon. Support siya ang asawa, wa gyud pagka-kuan. Ginan siya sa iyang asawa nga, unsa pa man kadira? Job nga, may pagtunglohon na nimo na imong Ginoo nga naunsa naman ka dinha. Nag-ingnan pag grabe kay sa iyang mga friends niya. At siya nga, mo siguro nga naingon anak ka bro, kay sala siguro tubangan sa Ginoo. No, wag nagabaan man siguro ka bro, mo na naabot na sa imuha. No, grabe kay mga life support niya no, sa mga support system support system niya. No, imbis nga wag makadaksig niya sa iyang kahimtang murag giduot siya maayo. Muna niabot in taon si Job sa chapter 10 verse 1 to 4. Kuha na lang ako niya siya nga, Lord, ginan siya ang Ginoo, does it please you to oppress me? To spurn the work of your hands? No, Lord, nalipay ba ka nga gingon ani kunimo? O di ba ka while you smile on the plans of the wicked? Oh, nalipay ka Lord nga nadaog-gaog ko, then nalipay po ka nga ning prosper ang mga wicked, ang mga dili magtotoo. Na-question siya, but no, pareho po nato, mo sa ma-question ta sa ganun, but unsa may ang mahimo din nato makatunan dahil sa life din ni Job. Yes, night times good nga maka-question ta sa Ginoo. Or makahimo nga na mga mangita tag reason nga nung nahitabo ni siya, but there is no need for us to stay din ha nga dapit igsoon. Nga maglugmok na lang ta. Because ni ana ang Ginoo sa atong gibasa nato nga yes, there will be trouble. Giingnan ta mo ani daan so that you will find peace in me. So that you will be unshakable. You will be unshaken. You will be immovable. Unsay gibuhat ni Job igsoon, eventually nangaypasaylo si Job. He humbled himself before God. No? All it takes igsoon, labi na nga na yung mga trying times nato, let's humble ourselves atubangan sa Ginoo. Imbis nga mo reason out pa ta, muhatag tag rason, mo justify ta sa atong gibuhat, let's humble ourselves atubangan sa Ginoo. Amen? And when we embrace this, kining na kalisdanan sa atong kinabuhi, so when we embrace this, ato ni siyang gilanta o sa gift. Kung Kristohanon taigsoon, no pirmi naman gyud tang hisgutan about ani mga kalisdanan. Unta ang problema dili na nato mahimong problema. Unta ang kalisdanan dili na unta lisod. Amen? No, kung kaila bitaw ta kung nahimo lang tang naandam taga-adlaw. Problems will not be problems anymore. Difficulties will not be difficult anymore. Kung sa may mga pain, kung namin nakapasakit nato, duol ta sa Ginoo, hilak ta sa Ginoo, atong pasayloon tong naka-offend sa to, and thank you Lord, kay ang Ginoo maayo kayo. Amen? Dili man maayo unsahay ang tao sa atoa, pero maayo gyapon ang Ginoo, padayon gyapon tag-alagad sa Ginoo. No, when we embrace this as a gift from God, this hardship makes us stronger. More collaborative. Kung tag-collaborative, igsoon ka nang, mas mahimo tang gihapong kanang na relationship nato sa uban ba. Nindot man guni nga, kauban yun gihapon nato ang mga tao sa tong palibot, dili pwede nga kita-kita ra. Muna nindot gihapon nga mo connect gihapon tag cell group. Kung naa ka sa ministry ni mo workforce, na yung sa mga conflict sa workforce ministries, tama ba no? Na may yung sa ana, sa mua sa tech team na agingon ana, miski ako, ma-offend ko sila, siguro ma-offend na ako, but mo grow ta. Mo mature. Gingon pa nga ni Bishop Oriel, ni ana siya di anhi. Kanina nakabasa lang yun ko, naman to, yung giingon. Naraan siya nga, when you have become a Christian, you are being taught how life works. Tama ba? Dili ta ignorante igsoon how life works. Kaya nanatanan sa Bible, when you have become a Christian, you are being taught how life works. Life is not easy. It is hard. Therefore, you need to be mature
to overcome everything. Ang kalisdanan ni Igsoon will make us mature. Upat ka F nga mo sa dihang mo overcome kita Igsoon when life hits hard dana sa tua, expect to be mature sa tong faith, fruit of the Spirit, o sa ato ang fear of the Lord. Kanang tulo Igsoon. Di na ako na-elaborate kay tungod kay permi na nato ng mahisgutan, but when life hits hard na sa imo, sa na imo abot nga kalisdanan, kasakitan, difficulties sa imong life, na itulo nga gusto iugmad ang Ginoo sa imuha. Faith nimo, fruit of the Spirit, na nasa Galatians chapter 5, I think, Galatians chapter 5, and your fear of the Lord. Ang faith, Igsoon, mo man ay essence gud sa faith. No, nga unsahay makadungog kag mga reality sa life ba? No nga ning mahal ang bugas, wala ang employment ingon ani lisod na kay pangitag kwarta. No, makadungog ta bag reality sa life, but on the other side, makadungog ta sa tingog sa Ginoo, promise sa Ginoo, words sa Ginoo. No nga mahimo makabalance ba kay kung pirmira atong kahayahay, dili ma-activate atong faith Igsoon kung narata sa kahayahay. Amen? Now faith can't be activated without hardships. Kaya ang faith, you will be certain with the things nga wala pa din ha. Tama ba? Muna nga miski lisod, but when you have faith, mahimo gyapon kang sure sa pulong sa Ginoo. Amen? No? Fruit akong balikon, sa dihang na imuabot sa mga kalisdanan Igsoon, ayaw nig kalimti, gusto sa Ginoo nga maugmad ang imong pagtuo. Gusto sa Ginoo nga mugawas ang fruit of the Spirit, maliwat ka sa Ginoo, no? Faith, love, gentleness, self-control, kindness, goodness, patience. Gusto sa Ginoo nga ma-develop na sa to Igsoon, and ikatulo, fear of the Lord. Wala man gyud tay magunitan diri sa kalibutan gud. Unsa dili pwede nga mahadlok ta sa nawali ga po ni pastor, dili pwede ta mahadlok sa mga buta nga makapatay sa tong lawas ra. Matinuon ang atong kahadlokan, ang katong mulaglag hinuon sa atong kalag. Yes, dun sa magutom ta na baka tay mga mga lack dinhi sa kalibutan, but salamat sa Ginoo nga there is hope dinha sa Ginoo. Makahatag ta, we can still kanang maka-look up gyapon sa Ginoo ba nga Lord. Ikaw ragi makasatisfy sa ko, kung naalang ka Lord, kumpleto na ko. You have the fear of the Lord. You have reverence at tubangan sa Ginoo. Miskin ay naka-offense sa tuwa, mubalik gyapon ta sa gugma sa Ginoo. Kana lagi yung sekreto Igsoon. Di gyud garanti nga walay makapasakit sa imo din kalibutana. But mubalik lang ito ta sa gugma sa Ginoo. Dili gyud pwede nga makapabilin ta dira sa kasakitan. Mupili lang gyud ta Igsoon. Amen. As I end, usa sa mga butang na natudluan ta during this pandemic is that sa kagamay sa virus, dako kay siya impact sa atong kinabuhi. Sa kagamay, di na to siya makita, pero grabe kaayo ang kausaban nga yang gibuhat sa tibuok kalibutan. Grabe ang impact ba? No, ang mga dato, nahimo nang kanang helpless atong panahon, nahimong helpless. Miski mga artista, walay matarong palit kitong lockdown. No, ang kalisdanan na Igsoon makahibalog yuta sa classes atong pagtuog sa atong karakter panahon sa kalisdanan. Tama ba? Moabot pa ang kalisod, ang pressure, dira na to makitaan kung sa nga klase ka nga Kristohanon. Muna nga mayo kay nga digit mo ampo nga, Lord, wala tay problema karong adlaw. But mo pray mo kay digyo na mahitabo. Nagi mo abot nga kalisdanan Igsoon. Kay again, life is hard. But atong iampo taga-adlaw nga Lord, karong adlaw, andama ko o Dios, mahimo akong madaugon imong kusog. Lord, padaka ako ang faith pagyud nga mahimo ko makasugubang karong adlaw. Amen. You are not in danger when you are in the battle zone.
Kung balikon, you are not in danger when you are in the battle zone. You are in danger when you are in your comfort zone. Kung naan ka sa kahayahay igsoon, di lang ko din ni anan di mudagan ta sa kalisdanan. Munay mas hadlok. But when you are in the battle zone, kay giingon sa pulong sa Ginoo nga, gibasa nato sa John ganina nga, I have told you this, kay para mahimo tang unshakable. God is with us, igsoon. Last nga verse, 2 Chronicles 20:15, do not be afraid, don't be discouraged by this mighty army, for the battle is not yours, but God's. Amen? Amen? Dili ta mahimo nga mahadlok, nga kung naa may mga kalisdanan, na may pressure, gipahibaluan na ta sa Ginoo. Amen? Di ta magtinalawan, let's be humble. Dili ta mahimong mapahitason, mo admit ta nga nakasala ta, dili ta mahadlok nga mo release og pasaylo. No, because dinha nga dapit igsoon, that is the battle zone, and sa naka sa battle zone, you are sa zone sa Ginoo. Amen? Amen. Let's all bow down our heads as I close this. Father in heaven, thank you, Lord. Kung nabay panon nga problema nga amo ang sagubangon, or panon sa problema among giatubang karon, Lord, you have a mighty army, O God, nga nag-back up sa amo karon. Ikaw, Lord, you are that mighty army, Holy Spirit. That when you are with us, no one can be against us, O God. Salamat kay Lord nga karong panahon na, Lord, nga hapit na kamo balik. Karong panahon na nga nagkalisod ng panahon. Grabe ang challenges. Grabe kay mga panginahanglanon. Grabe kay ang demand sa kalibutan. Unsahay hangak na, Lord. Unsahay urag tagaliog na, O God. Na may karong panahon na nga daghan kayong pwede nga mo challenge, mo hagit sa among character. Lord, salamat kay pahibaluan minimo, Lord, ani imo ang pulong. Thank you kay Lord. Thank you, Lord, that you are with us. Kauban ka namo, O God. Because this battle, Lord, nusa man nga battle nga moabot, dili ini amoa, Lord, but this is imuhan ni nga battle. This is of you, O God. Lord, we just surrender everything then kanimo, O God. Amo ang kinabuhi. And Lord, we are here, Lord, nga mahimo gyud nga mausab, mahimong mo grow among faith, ma-change among character, mahimong mo mature among character, and Lord, mo grow pa mi, Lord, sa mong paghigugma din kanimo. Salamat kay Lord that you have overcome, that you have conquered the world. Thank you, Lord. Among gi-receive karon ang imong kalinaw, gi-receive na mo imong strength, gi-receive na mo imong confidence, O God. And we can say, Lord, that we will be unshakable, Lord. We are assured, Lord, na lamang kanimo, Amahan. Thank you, Lord. Siliuhi, Lord, imong pulong karong kagabion. Walay muuli karon, Lord, nga nagapoy pagduwa, but muuli mi karon tagsa-tagsa, O God, nga nimong magmaisog, O God, sa unsa may mga hagit sa kinabuhi. Thank you, Lord. This we pray, Lord, and we thank you, Jesus. Ang tanan mo ingon og amen and amen. Come on, Tagalog ko nato og kusog, mapalakpak ang Ginoo. Amen and amen. Praise. Dako sa atas ng mga ulo, mga igsoon. Nato palabyo ning gabi una. Tinuod nga ang kalibutan nahagbong sa sala. Pero base na ata diri aning because of me, because of others, tungod sa akong mga sayop nga mga nahimo, desisyon munang naglisod ko karon bisag Kristohanon ko. Urbasin, biktima ka sa emosyonal nga mga kalisod tungod sa uban nga imuhang
gipabilin nga wala nimo buhii. Nahimong nagpabilin ang kasakitan. Wala nimo tuguti nga makuana na siya, mo stop na aron mo keep going ka diha sa Ginoo. Ikaw man ni, kung ikaw ni nga murag imong gibati nga hantod karon bugat gihapon ang kinabuhi para nimo. Just talk to the Lord tonight. Kuan lang, duko lang siya mong ulo. Basin naa ka ani, no? Nagkalisod. Nay nakita na ko mga batanon sayo kaayo nang minyo, nang buros og sayo nagkalisod. Because choices nila. Ang pagpili, emotional kayo ang decision. Necessity pa. Lisod na kayong panginabuhi ng anak. Hard na nagka-harder. Imbis na hagbong pagyod, nagkalisod pagyod. Matigsuon karong bunta, karong gabiuna. Just duo lang sa Ginoo karong gabiuna. Basin bugat kayo imong sulod tungod kay doon na kay wala na pasaylong, uban imong gibasol, buhiin na ron. Because sa katapusan diri akong giingon, sayon ra gyud ang kinabuhi kung nagbuhat ta sa kabubuton sa Ginoo. Di kita magbitbit og hardship. Do na ang may kalisod nga atong giatubang pero mulabay ra na. Mulabay ra na dili na mahimong ano na to tungod kay katuyuan sa Ginoo, abundansya nga kinabuhi. Iyahang ipasinati nato. Yes, tinuod ang kinabuhi lisod kanatas kalibutan. Ayaw na dugangig kalisod sa mga sayop nga desisyon nga wala ka magtuman sa kabubuton sa Ginoo. Dili igsoon, ako kang i-challenge karong gabiuna. Ilha ang Dios nga imuhang gisimba. Buhata ang iyang kabubuton. Kay bisag lisod imong atubangon, masayon kini tungod kay gibuhat nimo ang kabubuton sa Dios. Siya karabasan the Lord. Hallelujah. God just release healing tonight, Lord. Sa mga kaigsuunan Ginoo nga nahimong nagpabilin nga biktima. Hallelujah. Biktima sa pagbati emosyonal, wala ka pasaylo. O Ginoo karong gabiuna, pinaagi sa gahom sa imong spirito, Lord. Mahimo nami Ginoong moatubang sa kinabuhi kahapit na kamubalik. Nga mahimo ning sayon Ginoo tungod kay kauban ka namo. Ug bisan pag moagi mig mga lisod, nilisod namo Lord. Tungod kay dili mi naginusara kauban ka namo. At tubangon ni namo Ginoo. Oh God, sama ni Job, bisang ming-agi siya daghang kalisod, pero Ginoo kabalo siya nga nagbuhat siya sa imong kabubuton. Lord God, let your healing just flow tonight in the name of Jesus. Sa mga kaigsuunan Ginoo, oh God, hallelujah, sa matag usa ka namo, ania nakadungog sa imong pulong, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In your presence, Ginoo. Salamat, Ginoo. Kung namay nangaypasaylo, Ginoo, tungod kay daghan ang reklamo sa kinabuhi. Salamat nga karong gabiuna, dunay pasaylo og dunay paghinlo sa imong amili nga dugo. Sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Hallelujah, we give you praise. Hallelujah, we give you praise. We give you praise, we give you praise, we give you praise. Kinsa man ka, potas ang imong kamot kanong gabiuna. Doon na may mga nakaingon nga ako na sa pulong sa Ginoo. Inang ako na. Hallelujah. Nagpasaan ko, no, mga sayop na kong desisyon, hardship. Sa ngalan ni Jesus, igsoon, karong gabiuna, ang kaalam sa Ginoo, mag-aabot nimo sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, unsa may mga butang nga gihambi nimo karon, at ubangan na uban ang gahom sa Dios. Uban ang pulong sa Ginoo, ang promise sa Ginoo. Makalabang ka na nga kuan igsoon sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, di ka pasagdan sa Dios. Doon nalay gibuhat pod ang Ginoo sa imong kinabuhi. Basin og wala kay nahimong sala, wa kay nahimong kuan pero nag-aki kag kalistanan. Ang kusog sa Ginoo maana nimo karon sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. We give you praise, God. We give you praise, God. Sa mga sayop nga desisyon, Ginoo, salamat sa pasaylo. Salamat sa keep on moving. Going, Lord. Moving, Lord. Padayon, mi Ginoo. Kay mo padayon, Ginoong Dios. Hallelujah. God, makaibalo, Ginoo, sa purpose sa kinabuhi. Dalaygon ka, sulay katapusan. Thank you, Lord. Hatagi kusog nga palakpak ang Dios tonight. Isabat lang ni. Mupadayon ko,
Sige, sabatan ni, mupadayon ko, makigsuod ko sa Ginoo, musunod ko sa Ginoo, buhaton ako ang matarong at tubangan sa Ginoo, sundo na ko ang Ginoo, kupot lang ko sa Ginoo. Keep going lang ko. Sige, Keep go. going. Keep going. Keep going. Keep going. Amen. Though life is hard, keep going lang. Padayon lang. Amen. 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 Oh, tungod kay tama naman ni dire, dili ba? Amen. Tama na ni dire. Dito wala na. Busa at ubangon lang ni nato. Kauban nato ang Ginoo. Tama na ni dire inay mong tapat. Tumon no dire. Kaulang og kwarta, mga sayop nga disyon, tama na dire. Dito wala na. Amen. Hatar ganto kusog ng palakpak ang Dios. Hallelujah.